basog direta magdakop sa sitio Pangharap basog naay mga agirong motor wa man ta kadakop dito sa Namunbon. Di charge kay no murag plaster pre kay napita kay ang aton gikan dire di ang Jod. kanito ang aton po din dulog dire. Yeah. Charge. Akan ta. Kabutang gamay. Patay, checkpoint yun eh. Hindi ka tagpagyan. Payusan ang motor para makalapos ta. Piyos na nih. Lepas ka na ron. Kung saan mo na, sir? Sir? Checkpoint mo na, sir? Dali. Ako sir, mag-sir nga. More. Basa. More sabon. Sir, muna. Ito yabi sir. Ano, yung na sir nga. Diyos niya kumutor ko. Ako na kagitan sir. Ako sir nga. Ngita ko, kabul ka na ito nga sir. Wanay, kabul ka na sir. Sa sitio Namunbon wa mi kadakop. Karon diri sitio Panghatap diapon mi kadakop. Ay, basta ni Mayo. Namatay atong. Unang sir. Palapos ako. Imo ko at Sir. Kaan man. Matay saya nga. Atam? Kwartaan ni ron. Palapos ako. Kaya kabul ka na ito nga ba? ay daghan magwalay helmet. Ay, dili. Ag imong bukong helmet. So, pag helmet na nga. Diyos. So, tanaw motor sir. Diyos na. Diyos. Sige. Amping. Kabul ka na ito nga sir. Kabul kita dito daw. Bye. Matik man sir, gara nimo. Kami sir. Asa man ipadulaw? Aswan sir sa sitio naman bon sir. Okay sir. Sir. Ay, gani patin na sir. Kita kali sir. Para sir, gani. Sir. More. Yung di mana klase sir. National Premium sir. Name. Oh, na. Sir. Ayo na, word. Gini, sir. Sir, sir. Bahasa. Layo pa kayo mo, sir na. Kaning among driver without license multa. Ano man sir? Hey. Ano sir? Mayroon ko kayong benta sir. Sir. Kami dire sir. Ito yung problema kay basa. Kuha na ko ta dire pero sa sunod sir. Dapat yung mga driver na din ay din siya nga dito. Layo gamay sir. Saan sir nga? Kuha mo ko dito sa iyo sir. Okay, kung sir, helmet. Saan na to ani ron? Wala may ito, dili ikakuha daw. Kuha ko sir, magugop. Hindi ko maloy ani sir, dapat sir. Sunod, magalamog. Doy kay mo ta. Sige, amping mo. Sige, sir. Sabi sir. Ingnan pati ka na. Dili mo takas. Saan na ron? Nakacheckpoint mo nga. Ano, sir? Bukid kayo sir. Dili. Dong kay kung nakakita ka, ikaw ko na may tipo. Ikaw entertain kaya kung i-parking yung motor niya. Dong kay. Aw. Sir nga. Madisgrasya ang motor ni sir. Sala din ninyo sir. Na, badat akong motor sir. Ay, di jud. Dong, sa lagi na ni mo dong. Bukas man yung motor. Kasi pwede may dong Ay. ano ni. Parking na kayo Sir, sa ano nga sir? Madisgrasya pa ko sir. Ikaw rin. Huwag naunsa ko sir. Sige, sir. Kamo may salaan. Parking na. Huwag naunsa ko. Sudah. Madisgrasya ko. Dili daw Tarong, kay. sir. Depende niya. Unsa man kana? Makapilo ka namo nga mga Ay, pulis. ano ka checkpoint ka? Bukid. Charge sa mo na niya. Bukid kini dire. Niagir mo kayo mo Kini. grabyan. Tumalo ba ka ko sa bilis sila na. Dong. Ay. Dako jud kay kagkuan kanay kay. Ay, sorry kay sir nya. Kabantay ka ani among gi. Wala kartoro rin na sir. Sana Sudah na nag japat ang maka agi aning dakita sa sitio Panghatap. Jackpot ang makaagi ug makalusot bisag walay lisensya o registro. Na, kung sala man yang kuan nyo sir yung tanawa sir. Pwede ra makaagi way lisensya o way registro. Pwede mo maka dili ni. ay, Susi ano? ay, Sa daw. dapat. Oy. Oy.